Sulti, ayaw hilom, pakabana, ayaw pagloom. Imbitado ka kada hapon sa binayluay nga gawas nun, sa panahom, sa kilom-kilom. Malipay yung kilom-kilom subo, kabisaya ng Mindanao. Kumusta inyong kahimtang sa panahon? Doon na latest weather forecast. Doon na update. Doon na tayo presyong gitakda ang mga kompanya sa lana. Mas dako kaysa banak-banak ang aktual na aumento sa lana ugmang adlaw busa hinaot makapatubil mo labing dugay karong gabi e eh, aronde kamoy unang masantakuhan ining as in kapin 4 pesos ang aumento sa krudo ug sa gasolina kapin 5 pesos kada litro ang aumento sa kerosene during saturday update of course sa naghinapos na nga pinili ay sa Mayon 9 karon tuiga alas 7 karong gabi itak upa na ang mga presinto magsugo dayon ang kinapaspasan nga iskutinyo gitak na maproklamar na karong gabi before midnight tonight ang lokal nga mga kandidato so na maproklamar mga mayor mga sa kalungsuran sa mga dakbayan mga bisyo mayor, mga konsehal. Mataud-daoran patiali ang mga probinsya, matautauran pa ang mga senador o ang kinagawayan ang iskutinyo sa pagka-presidente o pagka-vice-presidente. Dika salamat, nakatsamba mo, nakatiming pagyod o nakatultol na ning atong uh, programang Panahom sa Kilom-Kilom. Kung gusto mong makalahutay, mi eh, palihog Ayaw iskip ang ad sa YouTube o sa Facebook. Ayaw kalimot pag-click sa like o share buttons. Araw makita inyong mga timelines o sa inyong mga chat groups aron na inyong mga higala, mga kaila, mga paryente, mga silingan, makatultul sab ining lunlun binisaya na itong programa. Ug ayaw mo pa na pag-comment. React palihog sa itong mga gipangisugutan. Sugit mong mga subject matters nga atong matuki. Ipahibaw ninyo unsay labing mahinungdano mga panghitabo sa inyong palibot. Mas nindot inyong may suginlan unsay inyong kasinatian sa inyong pagbutar. Kaganan ng buntag o kaganan ng hapon. Unsay mong orasa dito sa inyong presinto kanus mo katapusan na o finally nakabot pila mo ka minuto o pila mo ka oras na nagpaabot unsa ka paspas unsa ka langay unsa mga problema unsa mga kakulian unsa ka hapsay ang piniliay nga inyong na sinati karong adlawa or Hatagi mi og feedback na balik na ba inyong mga linya sa komunikasyon, supply sa kuryente, supply sa tubig o nakolekta na ba ang inyong basura? Ibutan palihog ang sa inyong syudad o lungsod o barangay o daan o mas dalit mo matultulan sa mga local government units, national government agencies o public utilities na naa labing maayong posisyon sa pag-address sa labing dinalian nga mga concerns. Ang inyong comments, inyong shares o ang inyong likes makaboost sa among ranking sa search algorithm sa YouTube o sa Facebook aron ang CBN TV o ang panahom sa kilom-kilom moy unang makitaan ni Bisan Kinsa nga mo search ining ato mga gipangisgutan. Ug panahon na sa atong roll call bisan adlaw ron sa eleksyon. Daghang salamat nakatultol og naka-comment gihapon mo, nakapaminaw naka katanaw. Naka Maayong kilom kilo Maria Krishna de Horas Navarro, JJ Villerin, Agnes Modesta Sabaldan, Lee Yu, Din Descaliar, Emerson Buot, Alan Rosius Wilson Herrera, John Rick Cabada, Cecilia Detman, Jason Lu, Nino Baldis Peñosa, June Kitayan, Michael Carl Anyasco. Dekan kayong salamat sa inyong pagsalig sa CBTV TV o sa panahon sa kilom-kilom. Kumusta ang atong kahimtang sa panahon? Init o alimuot? Ang Sugbo, ang Bohol, Negros Oriental o Sikihor tungod sa init nga hangin gikan sa Pasifiko. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa tibok Eastern Visayas. Sama sa Leyte, Southern Leyte, Beliran, ug tuto ka mga probinsya sa Samar. Ang Samar, Eastern Samar, ug Northern Samar. Mausab ni ang kahimtang sa panahon sa tibok Mindanao. Doon ay gamay panganod nagtabon sa itong kalangitan. Doon ay patak-patak ng pag-uwan ug pagpanugdog atong mahiaguman karong taon-taon tungod ni sa Intertropical Convergence Zone o nag abot sa bugnaw o init ng hangin. So, apil na tayo din sa Central Visayas, sa ITCZ. Arita sa di maayong balita, madayon, mas dako ra ba kay sa banak ang omento sa lana o mga adlawa. Ang krudo, 4 pesos o 20 centavos ang kada litro. Mas dako ang aktual nga omento ugma kaysa badabana nga 3.80 ngadto sa 4 pesos sa unta. So badabana mas daghan si kaysa sakto. Ang gasolina, 4 pesos o 20 centavos sa kada litro. May ragyon, nakapatubil may ganinang nilo. Humana mong butar sa eleksyon. Ang kerosene, mo'y kiladak agumento, 5 pesos o 85 centavos ang kada litro. Ang rason ini, pagnihit sa supply sa lana sa merkado sa kalibutan tungod sa nag-ung-ung na sa European Union o sa Estados Unidos sa lana gikan sa Russia plus wa gyuy alternatibo nga nakitaan ang Estados Unidos ug mga nasod sa Europa nga tinubdan sa lana puli sa ilang pag boycott sa upat nga to sa 5 ka bilyon ka baril sa lana kada adlaw gikan sa Russia diretso na ta sa pangandam sa eleksyon o pag pagduma sa eleksyon karong nagpadayon pa ang pinili karong adlaw na hibiling kapin sa usa ka oras na lang ang botasyon ang Commission on Elections karong hapon opisyal na nga ni convene sa National Board of Canvassers. Ang trabaho sa NBOC mao ang pag sa resulta sa pinili ay sa mga senador. Mawra na ilan trabaho. Ang iskutinyo sa presidential o vice presidential elections himuon sa kongreso. Pero unya pa, inigresyon sa sesyon sa Kongreso sa Mayo 23. Pero atong klarohon, karon yung alas 7 sa gabi, i sa kasagaran sa mga presinto, magsugod na ang quick count. Okay, pas-pas man kayo inig-transmit sa mga presinto sa resulta sa ilang pinili ay ngadto sa server sa Commission on Elections makit anda ni natong tanan kay ang dagkong mga media organizations Duna na may access sa transparency server sa COMELEC nga nagipahimutang sa University of Santo Tomas. So, ayaw mo kabalaka kung makakita at sa CBA TV na atong mapakita ninyo in real time ang resulta sa pinili ay mangita ko og access sa transparency server sa Commission on Elections. Actually, doon ay website ang COMELEC. But as usual, ang website sa COMELEC nili masabtan. Mas nindot na ning website sa Rappler, sa ABS-CBN, sa GMA, sa Inquirer, sa CNN Philippines, mas kamao na sila mo package ba sa resulta. Ang ako yung ganahan ka ng resulta sa presidential, vice presidential, senatorial, party list, hasta local. Kay kasagaran, ato mo tutok sa national. Gusto ko mutanaw sa local races. Dini sa ato sa subo. So, makakita ganit tagpaagi, makadawat ramo og notification kung mag-broadcast ba karong gabi sa resulta sa pinili ay sa iskutinyo na sa pinili. -ay. But otherwise, ugma, doon na natay mas daghang numero nga makuha sa atong baruganan sa CBA TV ugma sa alasay sa buntag. Ang bagong mga senador mahimong maproklamar by May 15 or May 16 maunay pasalig sa Commission on Elections sa mga local positions posibleng magsugod na o proklamar karon pang gabi. Dili na maabtan og ugma karong gabi do na may proklamar nga mga mayor sa mga syudad o mga lungsod nga paspas ang iskutinyo. Labi na kadto mga lungsod o mga syudad nga nindot og signal. Way bukiran nga mga barangay, way hilit nga mga barangay nga wa signal sa telco. Now we would like to trust nga mas, mas nindot ang signal karon 2022 kaysa nangagi mga pinili sa 2019 o sa 2016 na kanulay lang tang mabaw kanulay tang mabara malangay ang transmission kay gikas bukin mo lugsung pa ang mga electoral board members aron nga mapadangat ang resulta sa pinili ay kanang mga vote counting machines do na, na sila katakos pag transmit sa resulta mo indot kanindot anang makinaha so gikan sa VCM actually ang BCM nagsige na og ihap sa balota. Kay iya namang kada feed ninyo sa balota, pag scan sa BCM na rehistro na to ang boto dito sa vote counting machine. Sa ato pa inigsira ana karong alas City at paspasa ang BCM makakwinta pila ang boto ni bisan kinsang kandidato o kandidata i-transmit na yun niya ngadto sa servers sa Commission on Elections. Unya ang matag vote counting machine dunay identity. So ang tanang BCM sa Cebu City i-aggregate na na siya, I, di na naman mas mamisik o laing lugar. Cebu City na tanan. Ang VCM sa Mandawi City, doon na na iyang kaugalingon nga folder o doon na na iyang kaugalingon nga aggregate nga kung si tawag anak cluster aron nga mabahig na daan ang resulta igabot dito sa server sa Commission on Elections. Sama nga ang vote counting machine sa Talisay, Minglanilla, Naga, San Fernando, Carcar, o gubang bahin sa Bagatang Subo, o ang mga vote counting machine sa Lapu-Lapu, Cordoba, Consolacion, Liluan, Compostela, Danao, o gubang bahin sa Mayanang Subo. Mahimo na sila magdungan sa pag-transmit. Capable ang server sa Comelec pagdawat. Bisan pag magdungan o transmit ang kalibuan ka mga vote counting machines sa Tibok Pilipinas. So, perting paspasa ining maong iskutinyo. But of course, dunay mga kakulian. For example, din sa ato sa Subo, 50 ka mga vote counting machines ang ni bug down wa mo operate sa probinsya sa Sugbo niya 50 ka mga vote counting machines ang wa makafunction sa syudad sa Mandawi dunay tutu ka VCMs nga wa makafunction sa barangay Banilad barangay Kabangkalan ug sa barangay Labugon pero naayo ang mga VCM karong alas 3 sa hapon patindugay na naayo pero gidaon na ang mga vote counting machines ngadto sa provincial hub. Atong swerte din he, kayang atong repair hub ni Arasab sa Cebu City. So dool ra. Ang dimalas ka itong sa isla, tuwa sa lagyong kalungsuran mo, biyahe pa paingod din he, aron nga ma-replace ang ilang mga vote counting machines. Doon natin mga replacement VCMs, pero usa ka ang mga VCMs. So mapugos yun na sila silang ayum-ayum sa mga vote counting machines. Pipila sa mga butante sa siyudad sa Mandawi, naghuwat nga mabalik ang mga vote counting machines. So, ato silang pakpakan. Kaya dili <laughs> sa yun ang pagpabilin sa presinto sud sa pila kauras hangtod maayo ang mga vote counting machines. Panitan doon ako'y eh, nahibaw ang mga butante sama sa batan o natong kauban sa CBA TV si Angie Isaniel. Ningon si Angie, di siya mubutar hangtod maayo ang vote counting machines. Kaya gusto gito siya nga siya mo feed sa balota ngadto sa VCMs ng ubang mga botante nga doon ti ali dinalian nga mga gimbohaton, dili makapabilin diha sa presinto ni pili na lang nga itugyan ngadto sa electoral board ang ilang mga balota kunya ang electoral board na motingog mutingob pag sa mga balota ngadto sa mga vote counting machines ang nakapait diri sa siyudad sa Mandawi dunay 29 ka mga balota nga para unta sa Toledo City sa kasad pang Subo nasagol sa mga balota sa barangay Labugon. Giyon sa man ito, pagmatik-matik sa taga-comalik. Kalayo ra sa spelling sa Toledo o Labugon. Nga nung nasagol man ang mga balota sa Toledo o nga sa Labugon. Doon na sa 11 kabalota nga para barangay sa Minglanilla, nasagol sa mga balota sa barangay Pagsabungan, diri sa siyudad sa Mandawi, nga mo'y nahimutangan sa ako presinto sa Pagsabungan Elementary School. Na ang kadaguan sa Comelec ipasalig sa publiko nakining kining pagtugyan sa mga balota ngadto sa electoral board kung magmalfunction kung madaot ang mga vote counting machines kabahin sa protocol o contingency measures na giandam ng daan sa COMELEC. Ang tuyo ini aron dili disenfranchise ang mas daghang mga botante. Kay pananglitan, maguba ang vote counting machine sa usa ka presinto. Unya kung mo ang mga botante magpabilin sila hangtod nga maayo ang vote counting machine, di sila mupahawa sa mga presinto unsa may mahitabo sa mga botante nga nagsunod nila magkataas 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 ang linya kung maabtag pila ka oras nga di maayo ang vote counting machines magdagan ng oras nga way makadugang og butar kay magpaabot man ang tanan sa pagkaayo sa VCMs munang gihatagan og option ang mga botante kung di silang kapaabot itugyan lang nila ang ilang na shaded na nga mga balota ngadto sa electoral boards ang proteksyon ana dunay mga poll watchers mga watchers sa na nakalilain ng mga politika ng partido, mga watchers gikan sa si Simpel, mga watchers gikan sa uban pa nga mga citizens arm sa Commission on Elections. Or, ugway pong sanay, kung isister sila nga magpabilin, mahimo silang magpabilin, hangtod, maayo ang vote counting machine, ayak pa, ug sila mangunay sa pag sa balota ngadto sa mga makina. But in the meantime, magpabilin sila sa presinto. Di mahimong ilan dado ng ilang mga balota sa gawas. So muna nga, believe kay ko sa mga butante sa mga Anji Saniel, nagpaabot yun nga maayo ang vote counting machines sa so wa pa sila mubutar. aron nga sila yung mangunay sa pag-feed sa mga balota ngadto sa mga makina. Pero mo appreciate sa ko sa like option nga gihatag sa Comelec na mahimo ibilin ang mga balota. Otherwise, di mahuman ang eleksyon karong adlaw kung kalibuan ka mga vote counting machines ang nipalyar o niya ang tanang mga botante mo insister nga magpabilin sila sa mga presinto di kabutar ang nagsunod nila nga mas daghan nga mga botante posible maugmaan posible maabtag duha ka adlaw tulo ka adlaw ang atong pinili ay ma disenfranchise ang mga botante ang uban dili na makabutar dili na makabalik kay duna na kabilingan ugma duna na bay trabaho ug duna na bay klase ugma nasa inisyal lang niha ganina pa lang nimbuntag niabot na og 1800 ka vote counting machines sa tibuok Pilipinas nababalaka ko pila na ni kalibo karong hapon ang guba ng mga vote counting machines og mao ni ang breakdown sa ilang mga depekto ang mga vote counting machines nga nahiagom og paper jam giugom ang papel wa nila i-scan 940 ang mga vote counting machines nga ni o og balota bisag unsaon og Paduol baluta balota gyud mo 606. Ang mga mga vote counting machines nga dili mo gana ang scanners. Dili mo scan sa balota 158. Ang mga vote counting machines nga wa mo gana ang printing, dili makaprinta. Ang ang iprinta kadtong resibo kadtong gagmayng resibo. 87 samtang ang mga vote counting machines nga makaprinta pero sayop ang printa 76. So sa kinatibukan 1800 sa initial pa lang ni eh. mangayo ta og updated nga figures sa Commission on Elections pila na ang naguba na nga guba nga vote counting machines sa tibuok Pilipinas. Usa sa mga problema nga atong nakitaan nga nung nangaguba ni mga vote counting machines kay ang FTS katong final testing og sealing sa mga vote counting machines wa matuman sa COMELEC ang schedule unta sa final testing and sealing sa mga vote counting machines hangtod ra adtong Mayo 7 sa ato pahangtod ni atong Sabado duha ka adlaw sa di pampinili ay pero ang aktual nga final testing og sealing na kompleto karon ng adlaw sa adlaw sa eleksyon tanaw awa ni kataphaw aning literato sa COMELEC ang final testing og ceiling supposedly practice na ensayo na pagsusi na pagsiguro nga dili daot functional ang mga makina gihimo sa adlaw na spinili ay kinsa di magkaya mukat ana sumuno so, nagyagaw ang mga presinto daghang salamat ining Tapaw ka liderato sa Comelec. gipanudlo ni Presidente Rodrigo Duterte di tungod sa ilang katakos, kundi tungod sa ilang kasuod ugang ang taga tagadabaw. Upat ha, upat sa pito ka komisyonado sa komunik gitudlo kay tagadabaw. unsa sa manang matanga sa qualification, mo na nagkabikos-bikos ang atong pinili ay karong adlawa. Base sa kalendar sa COMELEC, ang final testing o sealing sa mga vote counting machines o sa secure digital o SD cards matapos na unta niya itong Mayo 7 wa ni nila matuman. Mao na nga si Vice Presidente Leni Robredo nga mapailubong naglinya in town og dul duha ka oras dito sa Kamsur. Ni pasalig na ang mga abogado na ni voluntaryo pag niya ni Vice Presidente Leni og ni Senador Kiko para sa eleksyon ni dokumento ining tanang mga kakulian aron katabangan ang mga botante. Una nilang nalista umoy kinadak ang problema sa Tibok Pilipinas karong adlaw ang pagmalfunction sa mga vote counting machines. So ang tambag sa mga abogado nilang VP oksinador o Senador Kiko doon pa may kapin sa oras nga nahibilin sa botasyon ayaw mo pagpanik. Ang inyong buhaton una, huwaton nga maayo ang VCM. Kasagaran, maayo siya sud sa usa ka oras. Diri ato, tag lima ka oras, tag unan ayo ang mga vote counting machines. Maghuwat kon mahimo ka nga makahuwat kon wa kay laing lakaw. Ikaduha, mahimong ibilin ang balota sa electoral board aron nga, muhimo og bats feeding o itingob na sa paghatag paglawog na sa makina. Pero siguroon nga inigbili nimo sa imong balota ibutang siya official nga envelope og naka-record sa minutes o kanang logbook sa electoral board og siguraduhon na dunay mga poll watchers para nilang Leni og ni Kiko na makasaksi makakita sa pag feed sa mga balota ngadto sa vote counting machines na ang ayang ug ni importante nga duman mas maayo gyud unta kon ang mga botante maoy mo hatag sa mo feed sa balota ngadto sa vote counting machines pero mahimo sang biyaan ang mga balota aron nga maihap ang mga boto sa di pa ang mga presinto so mahimo ra ni sabot ang mga kay naa man sa ni sa resolusyon sa Commission on Elections. Plus ang alternatibo lagi, di makabotar. ang mayoriya sa mga botante di mahuman ang eleksyon karong adlaw. O kung pugsong gid paghuman ang eleksyon karong adlaw, daghan ang ma-disenfranchise. Daghan mga botante nga dili makabuta. Ikaduhang concerns, ikaduhang concern nga gi-address sa mga abogado nilang Lenny Leni ug ni Kiko, kining campaign materials nga gipasud sa mga presinto, gipasud sa mga eskwelahan. Ang ang hinumduman, una, kung dunay ay manghatag o mga paypay o flyers na doon ay ngaan o naong sa mga kandidato o kandidata, i dayon sa Comelec officials kay maisip na nga illegal campaigning. Ikaduang buhaton, i-document o i-report dayon sa mga abogado nilang Leni o ni Kiko o mga hotlines na gihatag ang kampanya. Unsa man di ay sample ballots. Kay makalusot lang ka pag pag-apod-apod -pag kon sample ballots ang imong iapod-apod, dili mga campaign materials. Allowed ang sample ballots basta nga nakaporma siya og sa magbalota sa komelek. So mao na sample ballot kanang murag pag-guide pagiya sa mga botante unsa-unsa unsay purma sa tinuod nga balota. Pero gidili apaksuat og iboto or vote for sa usa ka kandidato o kandidata diha sa sampol balot so sa sampol balot ang o og ang posisyon na gidaganan so kun do na pay pakapin na kay tarong ni ayo butarin ng uban i-report na na sa commission on elections na arita sa resibo kay daghan sa gayon kontrobersiya ini katunggabay gamay nga resibo mura og resibo sa cash register sa atong pagpamalit sa mga department stores o mga shopping malls. Matod sa mga abogado ni Vice Presidente Lenny Robredo o Sen. Kiko, di kinahanglan nga nakasilyo ang butanganan sa resibo. Kaya dahil kinireklamo, murang karton rang gibuslutan mo gibutangan sa resibo. Dili balot ballot box. Matod sa mga dili na importante. Dili importante nga sirado. Mahimurang karton ang butangan sa mga resibo. Bisan pag ibutang na karton sa sapatos, Okay lang po niingon ang mga abogado ni VP Leni Roxas Kiko. Di sab kinahanglan nga ang mga butante ay musud sa resibo ngadto sa butanganan. Mahimo na ninyong ihatag sa teacher kay wa may moihap atong resibo. Wa magdito nga imo Ang maong uh, resibo. Ang importante nga dili dadon ang resibo sa gawas kay mahimo nang gamitong instrumento sa vote buying. So ang resibo ibilin gidiha sa botangan bisag sapatos, bisag kahon pa sa sapatos mahimura. Ang mas importante, ma-review sa botante na ang resibo ni takdo ni tukma sa iyang gibutaran sa balota. So ayaw gyud mo kalimot pagtan-aw sa resibo. Kung mao ba inyong gibutaran pagka presidente, pagka vice presidente, pagka senador, pagka kongresista, pagka gobernador, pagka mayor, pagka party So mo na mga panugon sa mga abogado nilang Vice Presidente Lenny Robredo o Senador Kiko Pangilinan aron pagwagtang sa kalibog sa ilang mga watchers, sa ilang mga dubadapig na uyamot o yamot ng mga problema nga nitumaw sa eleksyon karong Adlawa. Samtang arita sa investigasyon sa kapolisan sa ciudad sa Lapu-Lapu sa pagpusil patay sa barangay Kunsihal sa isla sa ulanggo Wa pagi resulta sa investigasyon. Wa pamailihi ang mga sospek. In fact, ang kapulisan sa Lapu-Lapu ni discount dayon sa angulo sa politika. Wa pa sila kasugod sa ilang investigasyon ha. Niingon na sila posible nga babay mo hinungdan kay himabay ko na to. Ang gipatay nga konsihal sa Barangay Tungasan, dias isla sa Ulango nga si Barangay Councilor Jose Kiros. Na kinidis Kiros pag umangkon in town eh, ni Padre Lucas Inok ang pari nga taga Olango, na mo nikasal na mong Iris. Tawagan yung kong Padre Lucas Inok nga kamaayong tao gid aning iya pagumangkon nga si Jose Quiros ang angga ini sa dam <laughs> daghan kining migo wa gid ni atraso kuno dia sa isla sa Olango mao nang karong hapon gi sa kapulisan ang ilang teorya dili na babay posible kuno nga naglambigit sa politika ug gipatay pipila ka oras na sa di pang eleksyon nya ato deng i-discount ang political angle ang possibility nga na hilabigit ni sa eleksyon napaklaro lang din ning kapulisan sa Lapu-Lapu hain sila kapusta na laing insidente katong pagpangrakrak nga nahitabo dito sa lungsod sa San Fernando kagabi sa barangay Panadaran ang pagpangrakrak na hitabo sa sitio Baysa sa barangay Panadaran sa San Fernando gitubag sa kapulisan ang alarma ug ilang naabdan ang duha sa tuto ka mga SUVs nga alarma nga nang rakrak matud sa mga mulupyo nakadungog sila mga buto-buto sa armas ug ilan nakita ng armadong mga tao sakay sa tuto ka SUVs nga nagdinaganay pag-abot sa mga pulis pag-abot sa mga pulis sa sitio Baisa duha na lang kasakyanan ang ilan naabtan ang Nissan Navara na dunay plate number GCS 1894 ug ang itom nga Toyota Fortuner na dunay plate number 3493. Ang Fortuner mo ay natusak-tusak sa mga bala. Hangtod sa atong pagsibya karong hapon, wa ni angkon nga moy iya ning duha ka mga sakinang gibiyaan diha sa Barangay Panataran sa San Fernando. Ako nakita ang post ni Mayor Nenet Riluya sa San Fernando karong sugod dayung sagod sugod sa atong programa ni Awhang na sa Sikatawat magbantay sa iskutinyo. Nabalaka siya doon na nasa ilaing incidente, sa ilaing insidente paglawgaw sa iskutinyo sa gipahiga Piniliay diha sa San Fernando. Samtang grabiha ini panghitabo dito sa Mindanao. Doon ay ka mga tao nga nangamatay sa pangpangrakrak sa Buluan, Magindanao. Nahitabo ang pagpangrakrak ala 7.25 ganinang buntag, adlaw na sa Piniliay. Duha ka mga puti nga vans, giingong gisakyag armado mga tao mo ini rakrak sa mga sakop sa barangay peacekeeping action team o BIPAT nga nagduty sa Pilot Elementary School ang tutong nga matay pulos mga sakop sa BIPAT giila sa kapolisan nga silang Miswari di Mapalaw sa Kamama ug Tata Bulilo usa ka sakop sa BIPAT nasamdan samdan atol sa pagpangrakrak siya si Jadid Ulang kaya ang mga biktima polo supporters sa kandidato pagkamayor nga si Bobby Dats Mangudadato sa lungsod sa Buluan sa Magindanao. Nagpadayon ang investigasyon sa kapolisan ining dugoon nga insidente. Na sa Cebu City, doon say sa may nalang lalis. Dili in dugoong hitabo, lalis ang nahitabo. Tali sa mga abogado sa Bando Osmeña Pondo Kauswagan o sa mga abogado sa Barug ni Cebu si City Mayor Mike Rama. Si Barangay Kapitan Kirk Brian Ripulio gipasangilan nga gibabaga niya ang mga butante sa pagsud sa voting center. Pero ingon si Ripulio, dili ang mga butante mo iyang gibabagan, kundi dili ang mga supporter sa Barug PDP laban nga nagsulob og shirts nga nagkanayon 242 higal. Kabasto sa dining t-shirt ta oy. Eh. Pero ang meaning dahil sa higal, homosexuals in inayawan, gays and lesbians. 2.4.2. Higal. Muna ay marka sa ila t-shirt. Pero naingos ni Paul Yuhok, campaign materials ni. Kay kining 242, mauna ay mga numero sa balota nilang congressional candidate Edu Rama, mayoral candidate Mike Rama, o sa vice mayoral candidate Raymond Garcia. So naingon si Ripolio ang mga nagsul obra sa shirts mo iyang gidid-an aron dili maka apod-apod o mga campaign material sud sa polling center nga kalapasan ubo sa election code. Mao ni kabita kay abogado man sa ni si Repolyo. Pero ang mga abogado sa Barug PDP laban niingon ang 242 open to so many interpretations. Dili siya maisip na campaign material. Gawas pa ang giapod apod ko no mga sample ballots man dili man na isipon ang sample ballots suma so, sa gi basa nga lagda kag ganina allowed man ang sampol ballots nga iapod apod basta dili sud anha ra sa gawas sa mga presinto ay duro magkinasuhay na basab ni ang BOPK o ang barug PDP laban ining insidente diha sa barangay Inayawan hilabihang hadluka ganina sa barangay Pasil o sa barangay Suba kay ni brownout brown out hapit ang tanang presinto sa Pasil na mo'y polling center sa mga malupyo diya sa Suba o sa Pasil na paong pero hibaw mo sa rason dili sa butahe ang rason doon ay pati nga nakuryentihan as paigas pati nga nakakuryente pero na paong yun so sa 30 minutos doon as oras ang supply sa kuryente sa barangay Pasil o sa barangay Suba ganin ang buntag. Nabalik na hinon ang supply sa kuryente, hinautuwa na ilang, laing pati nga masaag, labi na karon iligit na, labi na karon igsugod na sa iskutinyo. Samtang ni ay trahedya na hitabo sa adlaw eleksyon dito sa atong silingang probinsya sa Biliran. Namatay ang 70 anyos nga lalaki, human giatake sa kasing-kasing, samtang ni Butar sa Biliran, ganin ang buntag. Ang 70 anyos nga si Miguel Corpin, Ta taga barangay Lumbia sud sa iyang presinto sa Biliran Central School sa lungsod sa Biliran sa diyang ni kahagsa alas 9 bijis gani buntag gida ang pasyente ngadto sa Rural Health Center unya gibalhin ngadto sa Biliran Provincial Hospital sa Naval gideklarar siya sa mga doktor nga patay na sa iyang pag-abot sa laing insidente na laing babay nga nihagsa sab natumba samtang naglinya padung sa ilang mga presinto pero nakarecover ang babae na ang maayong aspeto sa eleksyon karong Adlawa mao ang kadaghan sa mga botante hapit tanang eskulahan makita nimo naghuot naghugop ang mga botante sa ako lang presinto diris pagsabungan elementary school ni tagam nako kay sa piniliay atong 2019 sayo kay kong nibutar na kung kong tulo ka oras kay taghan kay magpunsisok diha ng mga butante sa labi na sa amo presinto na adya ang kinadaghan ng senior citizens na adya ang kinadaghan ng mga persons with disabilities murag naa sa gono pabutara diha ang mga persons deprived of liberties PDLs kanang mga pineriso mo na ko dili di, -di pagunsa wa na magikumapuyo sa pagsabungan magpa magpabalhin na lang kong registro either mo ipon ko presinto ni Iris aro mag-usa na lang mig presinto inigbutar or mo na lang gud sa konsolasyon kay ni ana man jud ko magpuyo diri sa lungsod sa konsolasyon pero lipay ka ko na nakakita sa kadaghan sa mga tao nga ganahang mubutar bisan sa mga kokolian sa vote counting machines bisan sa kataas sa mga linya bisan sa kainit o kalimot sa panahon ang katawhan ganahan jud na mobutar. O kinaut magpadayon ang ilang kadasig dili mapawong hangtod sa pagtakop sa mga presinto karong alas 7 sa gabi. O kinaut dili na magpaabot. Kadaghan ka ayong may mga kailang iris magpaabot og alas 6 gabi kay gamay na lang kuno kaayo ang mamutar na ako tanaw oh, di bayan ni hubas. Mas mudaghan pag yun Karong Landong na, mas mudaghan pag yun, mga butante. So taas kaayo atong gipaabot nga turnout ining eleksyon Tungod sa kaimportante ining maong pinili ay. Manang hinaot na ang atong kadasig sa pagbutar mao sa bang atong kadasig sa pagbantay. Kung mahimo mo diha nga magsigi og monitor pagpangita mo diha paagi maka makatabang mo sa mga volunteers nga mo ito sa mga presinto sa mga watchers sus so, na natandog akong kasing-kasing itong ining chat group nga maginamutay nahutdan o pagkaon ng mga watchers, nag-inamutay na malit o pagkaon, isig hatod o pagkaon nga dito sa mga eskulahan nga nahutdan itong pagkaon ng mga watchers. Dihay usa ka watcher na an siya ang telepono nga doon na yung load. Gihatagam <laughs> sila load alawan sa aron nga gawa sa text o call, call o text, maka-data sila para nga ilang ma-document ang bisan unsa mga panghitabo sa presinto na waabitaw ng iyang cellphone as ka naghanang voluntaryo nag-amot-amot na yun aron palitan siya o bagong cellphone aron lang uh, siya sa pagbantay sa presinto kining kinintanan ha voluntaryo ni eh. mga dumadaping nililang ng BP Lenny o Senado Kiko nga hantod karon nagtinabangay sa adlaw sa piniliay hilawot ato pag yung dublihon ang atong pagbantay inig-abli sa inig-sira sa mga presinto karong alas sa gabi inig-sugod na sa iskutinyo. Usa sa among kailang iris, tagulan at tagulat to sa nga Eileen Hakosalem. Ni padana kog litrato nag, nagpaibog sa iyang kuko. As kang limpiuhan sa si kukong Aileen Human, yung niyang butar, nagpaabot siya nga mahuman sa butar ang iyang mga anak si Trey o si Lara. Iyang gisuwayan o pahid o alkohol ang iyang kuko na wak bitaw ng indelible ink. As in, wa nagyumarka. As kang limpiuhan na kuko. Ito pagkadungog ni Iris sa istorya, daghan na ka yung mga ni feedback sa namo nga nawa sa dayon ang ilang tinta paggamit nilang alkohol. Gi, si Iris nakauna magbutar ganin ang buntag, iya dayon gibutangan og alkohol ang iyang koko, na, ma, wa na mawa. So ang teoriya ni Iris nga tinali kang Aileen, bag-ura, bag to ang tinta, so na, nawa dayon Ang iya dugay naman, pila naman ka oras, so una niya gibutangan og alkohol, so mawa. Kung ma, niya ingon sa Iris, add to 2016 ba to Iris? nakabutar sa, sa Irish yung isuwayan sa niya butag alkohol na wa sabda yun. <laughs> so ingon siya mao ti daghan kaayo naka hibaw nga mawa og alkohol kay hapit kitantanan magdana mag tungod sa covid-19 before covid-19 wa may magtagad og da ug alkohol gawas sa mga limpiada kay sa mga Irish mao pagbutar na nako humag paniud ing ko kini mahukman jud ni nako umadap mawa -ma -ma bagidayon ni ang ang kining tinta so akong gisabot daan, paglinya pala na ako gisabot na ako da ang sa ko bay na kay alkohol diya bay siya na ah yung kubay manghunaw da yung kubay ha inig inigbutang yung tinta dagan ko diri ni mo manghunaw da ko, kubay ta akong tanaw mawa ba siya sigi sige sige so nagandam na siya daan dito ang trapo kada pito ang trapo ibalik yung mga driver kaya andaman na kunihan dito da ang trapo so pagkahumad yun akong butar dulaan sa duha ka oras ang akong linya huwag akong pagpaabot dagan <laughs> na tus guardia bay, na ah, kubay bay iyan yung ginusnusan pag ayo og trapo ang akong kuko wa gid mawa so apa ni apa ang tinta sa akong kuko kaduha katulo na ni nako hugasig alcohol wa gid mawa so gusto tang mo too lasaw lang to ang tinta nga na nabutang sa ubang mga butante pero sa ako sige pag sa tinta halakan pag tuka murag di ganahan nga mo spread out sa akong kuko ug mao nga ni nga, nga na pa. Pero mao magiday roll on ta sa indelible ink. Pero ayaw ninyo papasa inyong indelible ink ha kay daghang promo karon. Do na karoy mga fast food chain, do nay mga restaurants na mohatag og mga diskwento, mo libre ganis pagkaon sa mga rahis, mga botante nga nakabotar Murag insentibo sa imong pagsakripisyo Pagbotar Kay sakto kanang sulti nga ang pagbutar dili lang katungod kundi dili gahum sa katawhan ang atong pag-apil sa eleksyon mao ang atong paggamit sa atong gahum sa pagpili sa sunod nga mga tagduma ining nasura hinot dili na nato kalimtan para sa mga wa pa makaadto sa mga presinto naglinya patingali karon nagtan-aw og naminaw nato ayaw kalimti unsa ka makahuluganon kanang inyong pagbotar karong adlaw. Di lang para sa musulod nga unom ka tuig kundi sa kahintang sa kapalaran sa umaabot sa atong kabataan sa umaabot pa nato nga mga kaliwatan. Padayon tang mga liya nga hapsay ang pinili ay nga unta ang mga kakulian atong nahiaguman ganin adlawan dili na masubli mahusay na dili madugangan idiktikyup na sa kagabion. Ug kinaot hapsay hangtod sa pag aron nga ang resulta sa eleksyon bisan unsay resulta sa eleksyon bisan kinsay mudaog bisan kinsay mapildi makadawat sa resulta og ato nang ipadaplin ang mga panagsungi sa kampanya ug sugod na ta sa pag suporta sa sunod na administrasyon kana kon dili questionable ang resulta sa piniliay. So magpadayon padayon ta pagbantay kay interes sa nasod nga ligdong ang pinili aron madawat sa tanang hingtungdan og dili mahimong pabilo sa dugang mga panagsungi. Deka salamat sa padayon nga interes o paningkamot pagsabot sa mga kahulugan sa labing mahinungdanon nga mga panghitabo sa atong palibot. Labaw sa tanan, deka salamat sa pagahin o panahon paggasto og kwarta pagpalit og internet data aron na makalili ni ining kabos og dili takos nga panahon sa kilom kilo